nag-haircut na ko. Before, wala pa na nausong kagis. Nagpauso ko ana, ako man ang gikuha nga concept sa dancer to siya sa stage si Brian Puspus. Kita ko siyang buhok bolo. Naligin yung pinakagis-kagis, taas kayo. 2014 eh. Uy, ako siya nga haircut. So, akong gi-apply sa akong mga amigo. Imagat. Bugat nakoy bagong hairstyle. Tayo yun sa mana. Sige na, tupihan di ka. Nya ako ato. Kanahan di ko mo haircut. Kanang malingaw ko ba? Ako nang itupihan sa magat. Pag tupi na ko magat, kagis. Taas kayo niya. Pinaan na ang buhok. Panabo, okay na. Kamu to, eskwela pa man siya to. Eskwela siya to. Napaso-paso ba siya sa San Carlos. Nya, fashion icon ka na siya dito. Oh, kaya influencer diba, kumbaga. sa una, magtapok-tapok mi sa kanang clinic diya. Na dili mag-uniform. So mga tao ato sa una, sawayon siya. Sawayon siya. Napahak. Okay, ang mga buhok sa una, mo bito mga mukmukok. Lahi pa ba? Namsam na yung buhok ko, napahak, mataas kayo. Kasi atayo sa dagana, sa manaway na ko. Ani ko, ay sige lang, bahala na. Basta mo na yung haircut. Mo na yung uso dito sa States. Gawas na. Ilaw search niyo, Brian Puspus. Karon job kay nakita man siya na inisunod. Kalimot ko sa isa pangalan nisunod. Basta nisunod niya. 2 or 3 person. Ako, mura kog na happy ba nga. Lo, ang haircut day. Ipatok day.